away sapa. Usap po ng bukiran ni wap mo ka sapa-sapa. Bali naging inita kayo. Ay, abot ko ba? Ako tingin choy yo. Sana ni. Kainit na gud ba? Hay nagkatatugoban. Uy naman ani kayo ay. Ay naman to sila. Choy, what ako? Dali choy. Ugaya man po nimo ay. Sa man ka ba? Miss kayo, Choy. Tara na choy, magtabag may mapangutan anta dito. Tara. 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 Balik ko dito. Tara bang, pwede ko sa kardo, tubo na po. Sa kaan eh. Pawis ako kaapon ko eh. Tara, lingkuran. Sa ko dali. O masiguro magbot sa kuha. Uy, tara, may tao man to. Tara, pangutan na tayo tao na. Yo, nami pangutana sa imo yo. Usong na yun na. Usahan niyo ang pangutana. Good, pangutana lang ani mi. Suga ba nimo yo? Kanang Kulirag. Kamu pa nun maginag-isog-isog din mga utang ng ay tao. sa kanyo, mangutana lang ani mi. Asa man dili ka nang may kanang sapa ba kay ganina pa mi ani suri-suroy ani bukiran ni kalamod wa mo punay ka sapa-sapa. Di pamanhas na akong kuno abs oh. Puti-puti pa na. Apa lang din yung pamiring? Kapoy na na, ganina pa gid na. Sapa yung pamiring? Sumay lang ninyo agyanan na, anong agyanan ng gamay. Agyanan na niyo. Kanang medyo lipod ka mayon. Mo na dra, basta makita mo dra. Mo na na. Walang mo disgrasya. Mo lagi na, kanadra lagi. Kulbaan ra gid mi kalibon ana. Oh, Unyag di may ba- bitin dira. Dam-dam, dag ko sa inyong lawas, may mga abs pa kunoy. Sagot. Sagot ka. Sagot ka kayo, dito. Choy. Ah, tubig sa atong kan. Wala, isog bitata. Kaligo na mo, kay presyo mo nagtarab ko. Dagko ang lawas. Isog tara. Tara na. Tati. Nagtarab ko dire. Tubig atong kinahanglan. Sa ba nang tanom yo oy? Ay, muksa ako. Ay kani. May lantanig. Tubig, Choy. Choy, may tubig. Tara na choy. Tara. Sakto na, sakto. Ngalan yung maligo choy. Wala na ko kayo. Nasa tubig, Choy. Bigyan ako choy, bino ka mo choy. Inom na nga na ito. Okay. Tara, ligo pa ta.